karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kanat na lang ang imutang sa mong nahuna. Pero ikaw ang akong love, Kent. Mawara na akong dawaton nimo nga dili jud kita, Claire. Mga kita na kag lalaki nga, labaw pa na ako eh. Pero Claire, tambag lang. Sa sunod nga mga kita na kaglaing lalaki nga makasabot nimo, ayaw siya abusuhan. Ayaw sukda kung unsa kataas ang iyang pasensya nimo. Kent. Mas magmalinahon ta kung dili una ta magkita, Claire. Pero may mabagpakitan ko nimo sa imong gipuli na ako. Dili mahimo. O ganun dili man mahimo. Magkikigala raman ko niya. Naibaw ko nga dili na mao ang naa sa suod sa mong nahuna, Claire. Busa ayaw na lang pagunahuna nga makita ka sa akong gipuli nimo. Mahimong sultihan ko nimo sa iyangan. Jessa ayangan. Ug maor niya akong kasulti nimo. Ug makalakaw ka na. Jessa, nakaila ba ko ng babayana, Kent? Dili na importante kung nakaila ka niya o wa. Sorry kay Claire. Pero nausab na ang panahon. Ayaw paghilak. Sa ako nang giingon, makakita pa kag mas labaw pa nako. Gusto ko makakitaan ng Jessa. Aron imong awayon. Claire, please. Move on na ta. Lain-lain na ang daan natong gisubay karon. Busa. Ayaw na ilha kung kinsas Jessa. Jisa? Morning nga gipuli ni Kent mo? Wow. Hindi nga na. Gwapas tinglig ina. Hilom. Talaga sa kogo na unsa magagaw. Wapa mo ka. Lais kay kun ilis na skin o lais kay gnaw kan murag baki. Asa ka mo laban? Unsa magyud? Gusto kang hatagan pa nako og suhol o dili na? Sus bati arig na nang gipuli ni Kent mo oy. Ngaan palang daan. Pe! Pergaba way lami. Ay naku padungga nga magdayday ka di sa ngan sa uyab ni Kent karon ha. Kalma lang gaw. Ay suba ni mo eh. Sagdi na si Kent eh. Dagay ng uyab ni mo. Sila lay sugda. Ay si Kwan ay. Si Bart. Si Bart ang pilihan kay tulo ka bukan si Kena na to. Dili ko. Si Kent ang akong gusto. Gusto kong magkabalik ni. Noon sa naman taong gaglir. Anong ganahan bigan tong tao nga di na ganahan ni mo? Ay pagbuot. Muna akong gibati. Si Kent ang gusto na kong mahimong daddy sa akong mga anak. Anong imo siyang gibuhagan sa paglarga ni mo? Nga maomri gusto ni mo? Iya mo akong gipapili. Mo nga ako gipili ang paglarga ug ako siya gibuwagan. Pero naanad na kung akong magbuwag mi, si Kent yun ang magpaubos. O nga, saan man ni mo karon nga di na maginong paubos sa Kent mo. Gwapa gitingali ang gipuli ni mo gaw. Huh. Kinahanglang mailhan ako ng babayhana. Hunong sabi, Saan mo sinasusi mong utok, ha? panid ka na to si Kent. Unsa? Ikaw ang maniid ni Kent. Mamaulit na sa bahay ug magmotor ka nga mobalik sa studio ni Kent. Damay na sa tanang kabuang ni mo gaw eh. Ay kapala ka, James. Makakwarta ka kung makakuha kag picture sa babay nga gipuli ni Kent nako. O gusto kong mahibaw kung unsa ning klasiha sa babay. Sige. Makakwartam ka ako. Alarga! Lami agad sa ice cream din sa syudad, uy. Hoy, na-ice cream na imong ilong oh. Noon sa mong ko, nagkabulingit naman ko. Tisyo. Salamat. Hay, may mong magawang karon. Ato pa sa beach. Nagpahungaw sing gibati. Unsa day problema sa mong magawang? Ha? Kinahanglan mailhan ko ang babay nga nakain mo sa kamatayo ni Kara. Bayra yung mahal ang kinabuhi ni Kara!
Nahilom lagi ka. Nangutan ako ni mo, si problema sa mong maguwang. Namatay ang iyong uyab. Ha? Uy, hala, kaluoy din niya, no? Dili na magkisgot sa akong maguwang eh. By the way, nay kwarta oh. Ang pamalit o gamit nimo. Pero pag-amping lang sa imong pagsud ug paggawas din sa studio ha. Muhatag na kag-advance na ako. Wa pa gani ko makapadili din sa mong studio. Nahibaw ko nga nagkilalang kag kwarta. Sige na. Dawata na. Sige. And di na lang ko mauwaw-uy kay tinuod bitaw nga wagad kay kwarta diri bisan sinsilyo man lang. Kana. Dili juga angay mo uwaw ha. Lain pa'y ato ba? Isuga di si mong uyab sa? Pasensya na ka ha, Yesa. Diyan kontak kang uyab. Dili man ako ang imong uyab. Just naman angan sa imong uyab. Dali ani mo nakahatag og ngan sa babae niya, oy. Naminor di ka na mo. Dagko kay mong tingog. Siyempre makadungog gid ko. Timan iyang pangan si imong uyab ha. Jessa. Ayesa. Ayaw yung pagkita ni Claire ha. Ha? Maldita na siya ngawa sa lugar. Busa, paglikay na lang ha, dili ka niya makitaan. Ito na ko. Mag-James Bond ako. Sige, sige. Nay kwarta, aron mo kugi kag sunod ni Ken. Kini? Kani mo importante. Kwarta? Kinahalang makuhaan gyud mo picture ang babae ha? Kanang Jessa? No problem. Ako pa. Maigi ko ng stone and shots. Anya na panghambog kung makakuha na kag picture ng Jessa. Lagi. Ito na ko. Di kita kahunungan, Ken. Hangtod ka dili ko makaila ng Jessa nga gipuli ni mo nako. Kinahanglang labaw nako sa tanan ka ng babayana aron dili ta kakatawan. Gabiin naman. Mupauli una ko ha. Sige. Kay manglimpyo na sad ko. Aron ugma, dili na ko mogawas din sa kwarto kon naang imong mga kauban sa studio sa ubos. Maayo. Ayaw lang kayo pagigsuo ni Frank. Bisan ko nahibaw na siya nimo. Nga naman, wa kay salig sa mong kauban sa trabaho? Oh. Amigo sana sila si Claire. Sa imong huna-huna, magukod pa gid imong imong ex? Oo. Uy, kalain gud anak niya. Mamugos gid na siya nimo? Lahi nagdagan sa unahuna si Claire Ayesa. Mitch ha? Nananawag ha? Uy, si nang imang man eh. Nga ano magka? Hello, Nang. Dog, Ken. Ari ako na nikibog pagkuwag sa bahay, di kay murag naglain man ang otok. Nga naman, Nang. Nagpuntang naman ng pistula sa lamisa samtang nagkinom siya. Unsa? Sige. Muanhan ako, Nang. Dog, magdali, dog. Bye. Ayesa, mupauli una ko ha. May problema sa bahay. Ha? Sige, ako na libahala din eh. I-check paligod tanang pultahan. Hiniglakaw na ako, okay? Ihatod na lang tikas bultahan. Hello, Claire. Hay naman karon. Nakos tindahan sa atbang studio ni Ken. Good. May tao pang studio? Doon na pa kay nagsiga pa magsugas taas. Uy, may tao sa dakong pultahan. Sige na, ako kain picture. Bye. Bye. Si Ken ka nang ligawas. May tao sa suod nga iyang gisinyasan. Babae! May babae sa suod sa studio ni Ken! Sige. Ilang ang pultahan sa suod ha? Ug sa kasaas. Sige. Bye. Aamping ha. Ikaw sab. Amping din eh. Ayaw yung pangabli ha kung doon naman nakutok din sa ubos. Dili uy. Sige na. Ang pamawa na sa suga, pun. Musa ka lang sa taas. Bye.
Bye! Ano sa mga problema ni Ken sa ilan, no? Ginoo, ikaw ni bahala ni Kent, ha? Mamaw na ako sa sugabi. Unsa mo itong nikidlap? Doon na may kidlap ditong dapita? Unsa ka to? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!